Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Lumipag matuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitungag ikang karoon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibahang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So kasi mana mo baba mang kumpos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa kong labas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gila akong panghina. Hi, may San Juan. Buka na sa subo na ba? Dabaw rin. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Asa man kaya? So ayan ko drive ang atong sakyanan, Dad, kung kubaon bagid ni. Ha? Don Goliath? So ayan ako drive ang among sakyanan ha, aron atong masuta kung nagtugan ka bagis tinuod. Okay. Do it. Test the road test. Okay. Makita nato ang kabakakon aning mga tawhana. Don Goliath, Oh, yes, sir. sundan ko ang akong anak. Sir. Ay. Ay, gibiyaan mo noon kung tinuod nga mga dato. Pweh! Oh, hey, sana kay pangitabot to pikas bay. Imbis nga ni anak ko din Oy, sila na sad no uywa din Katawan na. Apanuwores na sa ininglis pang sili. Piyungon ko lang ang akong mga mata. Nga, sasama nining kami nga sa palibot. Mabati o makita ko na sila sa akong imahinasyon. Dunay baki sa may sapa, malipayon siya, gamay ilong dako baba, kusog nga mo kanta, o gak gak gak, o gak. Makita sigit ang kabakakon aning mga tawhana. Oy, nganong murag nag-aso-aso man ang ilong aning Charmin nga nasuko. Naases grahe, ug nagsunod niya ang iyang amahan. Noon sa man day sila dito speak as by. Baby! Baby, tingalig man disgrasya ka. So ayan ko lagi ni og drive ang sakyanan, Dad. Aro atong masuta kung tinuod pa tong gisulti atong bakakong dako. Charmin, naunsa ka man. Ha? Dili ka man ingon ni Anna igsultihan sa imong isig kataw kaniadto. Depende sa kung ika-encounter nga tao, Dad. Og sama lang ininila nga ilaron lang ta ang angman sa magpailad na lang sabta. Ha? Yawi oy leche! Charmin? Asa yawi ni Dad? Wala ko. Iuli man kanila ang sakinan. Unya nga nang wa man iuli apil ang yawi leche. Yaya Sally! Aday, are you calling me? Ang yawi na sakinan niya, pagdali! Daki? Wala. Nangita na si Yahweh ang maldita ni Goliath. Sao mo na to, Aliron? Mabuking ka na gudaanan. Don't worry. Everything is under controlling to me. Pagkarong diya, Saling lang gud ako. Driver ko. Mekanik ko. Biya ako noon sa mga ihas. Sabutin mo pasabot. Ay, sos. Hey! Oh! Hey! Yes! Hey! Sus, there you are, the two of you, man, di ay. The chairman is asking angrily of the key of the car. Give me to. Give me to me. Here, Yaya Sally. Oh, thank you. I'll go ahead. Thank you. Noy Goliath. Ako lagi bahala. Sultihan na baya ka sa kung unsay ikatarungan ako, ha? Tural, mga damsag ko kung unsa mo ka,
Usay butoy pasabot. Milagro lang yung under ng sakyanan na. Siya? Tana. Watch and learn. Yaya, pagdali! Yes! Here! Here is the key of the car, the chairman. Ambi. Insert it. Ay, kung tudlo iyaya, kay bawa ko sa kong gibuhat. Lagi. Anak! Chairman! Dad, ayaw ko pogi, ha? Pasag di siya ang imong anak at supakira, Mickey. Si Mickey. Mickey Mouse. Mga bastos. Ay kay, kung ba disgrasya siya, niaraman siya sa inyong bay. Unsa? Sandro, muchacho. Sir Goliath. Pagtawag na ang ambulance, para kay Sherman. Unsa? Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, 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 Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Unsa ko no? Di ka nga gubaw ng mga sakyanan, magikis-ikis kinis pagdagan, kun mo right turn ta, mo left turn hinoon, kun mo liko, kaswa, too, hinoon mo liko. Unsa ko no? Hanggaw ning Goliath, lisod-listuron man ko. Ang masuwayan kiniron. Okay, no problem. Try it to the marine. Suway, usap pa dugayan mo. Unsa na? Murag utot. Wa ka andar, di ba? Sige. Mabita ko. Start pagali na ha. Di na mo start. Ha? Day chairman, kanaog na lang tingali diya. Gubaon lagi ko nun na. Dili lagi ya Sally. Kung kubaon pa ni, nganong nakaabot maning duha din higabit ni sakyanana. Bitaw sad no. Why you are arrive here to? If the car is not okay. Gipa din kamutan na nako nga madrive niya matarong sa taong dagan taon. Aron makaabot mo din og mauli ko kaning mao sa kanang bisag ni atras sa bante ang dagan ani. Why are you laughing? Mura de cha. Muandar ni. Hibaw ko sa diferensya ani. Naog lagi ka day. Day, unsa imong buhaton? May kaila ko makamaoy mo drive, Dad. Buhaton ha? Dad is repeating my dialogue. May kaila ko makamaoy ni Dad. Aning sakyanan nga maglisod og start. Nakasuway na ko ani. Okay, kamao mo ni bayana. Agoy, si ako'y nakagulyat na biktima kag maro. Ay, naghinunghungay na si Sandro Goliatay. Sakpan na ako diferensya, Dad. Pantay lang gid mo na kung duha. When was you are a mechanic, Day Charmin? Unsa ya I mean, kanus na kinis Day Charmin ba na himo mekaniko? Gubaon lagi na. May start, may Goliath. Oh no. Dos. Si Dos siya. Hindi nga magkaon, no? Dos. Try na lang gina panagana. Ma'am Charmaine, ayaw panagana kay mag-atras sa bantir bantaga na na. Hanggaw nga Goliath. Nisamot na kalisod.
Unsaon man ani pag-atras abante nga di biya ko driver. Kaysa among gingharian, karwahi bay akong sakya. Hanggaw nga gulyat. Suluha na gulyat. Uy, what's happening man? Nag-atras abante ito ang dagan ni The Chairman. You take care, The Chairman! Be safe! Stay at home! Mag-atras abante lang yung dagan ng sakyanan na. Di mo mapatuon ako, ha? Uy, iha! Why diferensya ang sakyanan, Daddy? Oo, sa way diferensya. Nakita na itong tanan. Di ba? Mo atras abante ang dagan sa kinan. Padoong naman sa gate, atras naman sa grahe. Abante naman sa gate, atras naman padoong sa grahe. Natural nga mag-atras abante ko kay gamay rag space kining among loan. Ha? Apan may diferensya ni mong sakyanan, Dad? Gibuang o giilad ka ining mga tawhana. Charmin. Sandro. Don Goliath. Sir? Mag-istorya tag-usab. Ha! Mga gago. Oy. Mga mangingilad. I can't believe you guys. You both liar. Lubot ko na liar. You both? You both eh. Yung pinaw sa na to ani. Booking lang tani. Kamuom din mo ayos sa kinang balita. Isamot ko sa kontos, Charmin. Bulaglayan ang tinanawan ni Sir Mike na to. Nasawa na to ni. Ha? Mag-isultir mo ko ng Sir Mike na to. Wala talayang mahimo ni Guliat. Musulti na kita sa tinood. Usa? Tinood ko usa? Ha? Dung Sandro? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin. Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko